Tapik-tapik. Kuha mga kanongs. Kamu tini ug man ni. Oo, oy. Yung kalabasa. Jay. Uy. Mana? Tinggi. Kadabaw mga kanong sa ibu sa klase, kadabaw dengan kanong yang unod. Yung isa ka mani. Isa kadabaw. Gagmay pa lang. Gagmay pa mga kanong sudah kay unod. Dugon hurdo pa kay dugam lukaton. Tag-asar mo no? Kung unod diri adin. Kalau unod mah gagmay pa lang. Ih, deku ani ba? Jay, Terus taas. Ano daggo jud? liunon pa liunon. Ini kadabaw lagi ni unod. So, ikut mga kanong. Dudug ka. Laki-laki. Kamu kanong so. Kamu kanong so. Ih, dako. Sunod na po ng uban kanong. Di man sa. Oo, ini oh. Ano ba? Kanong, kanong so. Oh. Agar. Ih. Kanong so. Bilang. Kanong so. Ih. Naa. Bawa na. Agar. Sugod. Oke. Mga kanongs. Kamu kanong so. Oh, Tasah. Sa lupa ke taas. pag yun makanong so. Buka na. Sana. Tepok. Sa kapunan 20 ka buok. Oh, Ih, napag yun. Dari na sad. Ay, Ay, ini. Uti pa ini. Oh, Napag yun. turut-turut nih kay Pasko na. Hah? Siguro to? Hah? Lumay man. Nah, gawa naman gani pa oh. Ano mo? Nagdibit tayo na. Apa ni gawa na pa? Buwa na. Sa mga kanong, gawa na mga kanongs. Kuha pag yun. Asa? Makanong so, namuti ra ho. Oh, Yay. muti ra ho. Mga kanongs. Ito mga kanongs. Yay. Kadabaw itanom. Si unod. Ay. Ito na, balik ko na sa no. Ano eh? Apa? Tang naman na. Tang-tang ini. Lagi kedako. Aku lagak bu. Ano nagawa pa? Ano? Paduo. Hei. Mga kanongs. Rudian ni ba? Ada dari kedebaw. Gaway pa lang no.
Bali ang daghan. Dito na. Ang daghan mga kalungso. Dri arami papakupunan mga tulo ba ni? Pat. Kung wala sako. Ito din vitamin. Nah, putol. Tul. Ayan. Ano, sunod na po balik. Nong, nalapod mga kanong. Kalungso. Yay, nag-ung-ung. Mura nagmani. Nagmani. Naglibot. Di, Kalungso. tapok mga kanong. Kalungso. Yay. Sana mga kanong. Kalungso na. Daki. Tapik-tapik. Kuha mga kanong. Kalungso. Yay. Ripo na may ani ba? Ah, kanong. Undang na meron taod. Kuha. Yay. Mga kanong. Yay. Huwag kamuti yun ba? Huwag na, sunod. Ano ba? Pamakanong, so. Mga kanong. Talupig. Do. Lupig. Wala na do. Oh. Ah. Ano? Kadako. Taas. Bakit sila kang ready ay no? Wala. Kanongs. Asa mga kanongs? Kano? Karib unod mga kanongs. Puliki. Ibunin ni ma. Isa. Isa mga kanongs. Pura na uy. Kuan na lang na. Eh. Pagkuan kay arong nga hambukan. Ikaw mak, iunod mak. Kamag unod mak. Kuha kanong, so. Uwa mga kanongs. Talupig. Lupig. Pura na muduk-uduk day tayo dali nung mo. Pwede mo ukay. Pero wag yun na yung suod ni. Di mo. Ibin ka. Di. Rapod. Mga kanongs. Rapod mga kanongs. Oh, naglibot na po do. Pero puno good. Kano? Mga kanongs ha. Ano ba? Kalungso. Yay. Napadres mo yo. Timber puhon. Ay, Gagmay pa na mo kalungso. Yay. Piliwan pa na mo ni. Ang putol mo niyo. Yo. Abi unod mga kanongs buyag. Ni. Libog naman tahan ni. Ang gagmay yun. Yo. Dagko ibo. Ang daghan. Dali ang daghan oy. Huwag may sirus isa kapunuan. May gagawa may unis ilaga. Unha pas ilaga. Wah. kuha makanong. Kuha mga kanongs. Ang dagdi dagko. Ah. Kuha mo yung dagko. Kuha mga kanongs. Jay. Ko. Mga kanong. Dili mga kanong, singguho na siya. Guho na mga kanongs. Singguho na siya ng kanong. Banto mo. Ganito mo. Ulit po untuk mo kumuha. Nandikhan na. Ito naman eh. Oh, Pura gamot mo. Kanong, ang sa naman yung makanong so. Kamu tini ug man ni. Di, katagas. Nay, yaraon sa naman eh. Marang Hindi mo kanong. mga kanongs. na, sunod na na. Napay among gumutian mga tungas hektarya makanong kini pa among giwan sugdan. Disting. Disting ba ni? Ito. Try ra. Napay tungas hektarya among Nabiunod. Mas naman di ay. ian. Dili siya tumiro pa ni. Yes.
Ito anak do. Mo na mga kanong sa mong kamutian mga kanong. Gamay ra pero luto ini. Ito pa daw ang ubos. Ya, kilid kabalang huyan. Ini do. Lang huy. Muti ni. Ih. Cute. Upan man. Kalau ini bunyi. Ini. Ini kanong so. Kanong sa guwa na. Buat na oh. Kanong guwa. Ikas kanong. Ikas. Dapit. Morom din na isa. Oh, mga kanong. Nana, ang kanang puwa oh. Mga kanong. Oh, kanong so. Oh, oy. Ang kalabasa. Mga kanong. Mga kanong. Mani. Mga Mani. Unod niya. Apa dari luyo. Mga kanong, apa? Guwa mga kanong. Apa? Oh. Andi. Ah. Ano mga kanong? Hindi ana naman nagdagkop kanong. Oh, na pa mga Gagmay mga kanong. kanong. Eh. Do, na pa do. Pagyod. Ano mga dali dek ma? Oh, Mga kanong. hindi pa kayo dagkop ba? Siguro ni kaya di nang takadaog ani. Ano mga kanong? Butihan ni. Ha? Bunyi na kan. Oh, buluban. Kumato niya ni kamuti dali magkagidyo dagan niya. Agdo tabi yun niya. B.E. Hindi ka nagawikuan ko. Laga ah. Hilo man. Oh, Pun mga kanong. kanong. Oh. Laga ni. Yan, kuan ni siya nga klase kanong puwa. Wahon. Puwahon ni siya. Nangan na mo kanong. Wahon siya. Laga kilaw. Kilaw pa na. Kuan ni siya magkanong. Ito mo. Ama. Yay! Bro. Ini kamutis Pilipinas. Ma. Kanongs. Kanong nao. Gitanaw pa lang na naman. Kanong na. Guwas na. Yay! Yay! Oo, daghan mo kanong so, gagmay pa. Gagmay pa. Dira isa ang kaon. Mati pa. Ya, lagyan na po na mo sa akong mga kanong so. Uy. Ang lagi mo. Oh, Oh, kanong. gabi lain na po nga klase. Pod. Puwahon. Island. Oh, Kanong. puya-puya ra. Wahon. Oh, nabom kanong. Oh, mga kanongs. Undang na meron kay wala naman kadaog tali. Ano may sako? Ang iyang ano. Gamay ka. Ah, tadin. Labian ni, tapi balik. Kami, So, wala namin mga kanongs. Kay puno na mo sako. mong tilawan ra. Isaram ka sako mo gida. Ipasaan ang papa ang sako. Puron aha. Sako na. Kay kamuti. Kay batong. Kay labot sa. Batong. Kay labot sa. Kuan. Wag ipas-ana pa dihaan eh. Apa? Ya aku mari diri adi ay. Sa ubos. Bus, Puno gid na. maro dito. Lumot pa. Sana pod gay, tapos ubos na pod. Ano pa diri mga kanongs? Nakuha na mo gain na. Muna pilmero na mong pangamuti dire.
Ato po na ipakita ng gagmay, di po dagko tanan. Tapi kagmay na pudagko. Ako po gagmay gahapon. Nang maapil ini kuha ba? Anong timong basang gawin na ni? Uy, Sili mo kanaw. sili na makanaw. Bugat yung kanaw, isa kasako god. Pero di ka masirit. Uy. Ano smagol? Sirit si Magul mga kanaw, bakilid ka ayaw. Dira uy. Di daon. Tawars di na nong. Lugsong na yung mga kanongs. Eh, sakto-sakto yung kamuti, sa kasako na gyud. Parang mahurot yung pangamuti. Baik ko nusod sumana. Ug niabot kami mga kanongs. Namis patong sa amok kasada. Ang motor. Kapoy. Ito nga. Eh? Wala lambo diri. Ito isa. Makaabot po. Ala. Ipon pa ko. Muna ma. Haling-haling. Diyan ka mainom? Todo. Mana.